Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 9 verse 1 hangtod sa verse 3. Ang giingon dinhi mga kaigsunan: Nagsulti ako sa kamatuoran diha kang Kristo. Wala ako namakak. Ang akong konsensya mao ang nagsaksi alang kanako diha sa balaang espiritu. Nga aduna ako'y hilabihang kaguol ug walay hunong nga kabug-aton sa akong kasing-kasing. Kay kung mahimo palang unta nga ako mismo ang mahimong tinunglo ug mabulag gikan kang Kristo tungod ug alang sa akong mga igsuon, ang akong mga kaliwat diha sa unod. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Lisod kaayo nga bahin sa sulat ni Apostle Paul ang atong pagatun-an niining taknaa mga kaigsunan. Si Pablo humaniya nga mapasabot ang lig-on kaayo nga doktrina nga ang tanang mga katawhan sa Ginoo magpadayon gayod hangtod sa katapusan, nga dili gayod sila mahimulag kang Kristo, nga ila gayod nga maangkon ang glorification gumikan kay ang ugat niini, mao ang dili gayod mausab ug dili gayod mabali nga katuyuan sa Ginoo. Iya usab nga napangagpasan nga mo question kaniya ang mga mubasa sa iyang sulat mahitungod sa mga Hudiyo. Nganong ang mga Hudiyo dili pagihapon Kristohanon hangtod karon, mura og ang katuyuan sa Ginoo alang kanila napakyas. Di ba sila ang unang piniling katawhan sa Dios sa daang tugon? Nganuman nga murag nabiyaan sila, nganuman nga dili man sila magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo hangtod karon. So napakyas day ang katuyuan sa Ginoo alang sa mga Hudiyo. Mao kini ang gi-anticipate ni Pablo nga pangutana sa mga mubasa sa iyang sulat. So niini nga bahin mga kaigsunan, importante gayud kaayo nga atong masabtan ug atong tan-awon ang kinaiyahan sa atong buhi nga Dios. Kung wa nato mailhi ang Ginoo, kung wa nato mailhi ang iyang kinaiyahan, maglisod kita og sabot kung unsaon niya pagbuhat ang ipasabot ni Pablo kanato gikan sa kapitulo 9, kapitulo 10 ug kapitulo 11 sa iyang sulat. Dunay gitawag og mood swing o nausab nga pagbati gikan sa chapter 8 verse 35 hangtod sa chapter 9 verse 5. Kay sa chapter 8 verse 35, hilabihan gayud kaayo ang kalipay ni Apostle Paul. Kalipay nga nagpasabot nga ang mga tinuod nga Kristohanon labaw pa kaysa mga mananakop. Madaugon gayud kaayo. Pero pagsulod sa chapter 9, ato nang mabati ang tumang kaguol ug tumang kabugaton sa kasing-kasing ni Apostle Paul. Doon na gayoy mood swing mga kaigsunan. Na-despair si Apostle Paul kung atong basahon ang chapter 9 verse 1 hangtod sa verse 5. Ug dili nato masabtan nganong kalit kaayo nga nausab ang pagbati ni Apostle Paul sa iyang sulat. Nganong naguol man kaayo si Apostle Paul. So kinahanglan natong masabtan nga si Apostle Paul usa ka Hudiyo nga nakabig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Isip nakabig diha kang Kristo, nasabtan na ni Apostle Paul karon ang buot ipasabot sa mga pagtulunan sa daang tugon. Nasabtan na niya nga ang bugtong pamaagi nga ang iyang mga igsuon nga mga Hudiyo
ang mga kaliwat niya nga iya gayud nga gihigugma sa tibuok niyang kasing-kasing mahimong maluwas lamang ug mahimong hingpit atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug kang Hesukristo lamang. Ug kung iyang pamalandungan ang Israel, nasayod siya nga ang Israel mi-reject, misalikway kang Jesus, ingon nga ilang Mesiyas, ug nasayod usab siya sa kamatuoran nga ang mga Israelites, espesyal nga mga katawhan sa Ginoo, sa daang tugon, nasayod siya niining tanan mga kaigsunan. Mao nga ang iyang kasing-kasing gikan sa kalipay nga iyang gipasabot ang atong paglaom sa chapter 8 verse 35, mao nga pagsulod sa chapter 9 mga kaigsunan, napuno og kaguol ang iyang kasing-kasing, gumikan kay na-realize niya nga nagpabiling buta ang iyang mga kaliwat nga mga Hudiyo. Wala gayud nila ma-realize nga si Jesus mao ang Mesiyas, nga si Jesus mao gayud ang dugay raunta nilang gipaabot nga gitagna sa daang tugon nga manluluwas nga muanhi dinhi sa kalibutan. Lisod kayo kini nga bahin sa atong pagtuon dinhi sa kahanginan sa atong pagsulod sa chapter 9, chapter 10 hangtod sa chapter 11 mga kaigsunan, ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon niini nga bahin sa atong pagtuon. Mudangat na kita sa unang punto, ang introduction sa confession ni Apostle Paul. Ang giingon dinhi sa verse 1, nagsulti ako sa kamatuoran, diha kang Kristo. Wala ako namakak, ang akong konsensya mao ang nagsaksi alang kanako, diha sa balaang espiritu. Ang pangutana mga kaigsunan, nanumpa ba si Apostle Paul gamit ang pangalan sa atong Ginoo o pangalan sa balaang espiritu? Wala. Wala siya nanumpa mga kaigsunan, apan mao kini ang iyang gibuhat. Na-realize niya nga sa iyang gikonfess nga pagbati sa verse 1, verse 2 ug verse 3, iya kining giangkon atubangan sa atong Ginoong Hesukristo. Iya kining gikumpisal sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo ug seryoso gayud kaayo kini nga butang mga kaigsunan. Ang tanang pulong nga mogawa sa atong baba, kinahanglan nga atong maamguhan nga ang atong Ginoo mao'y saksi kanato sa tanang higayon. Nagtan-aw siya sa tanan natong gipangbuhat, sa tanan natong gipanglitok. Mao nga sa pagpaambit ni Pablo sa iyang gibati sa verse 1 mga kaigsunan, iya kining na-realize nga iyang gikumpisal kini sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, wala gayud siya mamakak. Ug pariho usab kini sa gipadayag sa 1 Timothy chapter 6 verse 13. Parallel kini ang giingon dinhi, ako kang gitahasan sa presensya sa Ginoo nga naghatag og kinabuhi sa tanang mga butang ug ni Kristo Jesus nga sa iyang testimonyo atubangan ni Pontio Pilato naghimo og maayong pagkumpisal. So, kinahanglan gayod nga mahimo kitang matinud-anon sa tanan natong mga gipanglitok, gumikan kay ato kining gibungat atubangan sa atong Ginoong Hesukristo. Conscious si Apostle Paul niini nga kamatuoran. Mao nga iyang gisumpayan dayon og ingon nga wala ako namakak. Wala gyud siya namakak. Unsaon niya pagpamakak nga nagkumpisal siya atubangan sa atong buhi nga Dios. Aduna siya'y kahadlok sa atong buhi nga Ginoo. Ug aron masabdan gayud sa iyang mga readers nga wala gyud mamakak si Apostle Paul, iyang gihisgutan ang pagsaksi sa iyang konsensya, sa iyang kinasuluran. Unsa man kining konsensya mga kaigsuonan, gibutang kini sa Ginoo sa atong kinasuluran, independent kini, gikan kanato. Ang atong konsensya either muhukom kanato or muuyon kanato mga kaigsuonan, mo kini gipasabot sa Biblia. Ang giingon ni Pablo sa Romans chapter 2 verse 15, ilang gipakita nga ang buhat sa balaod nahasulat sa ilang mga kasing-kasing, samtang ang ilang konsensya nagsaksi man usab, ug ang ilang nagkasumpaki nga mga hunahuna nagakusar o bisan gani nagabsuelto kanila.
So mo kini ang papel sa konsensya nga gibutang sa Ginoo sa matag usa kanato. Dili biya nato magalungan ang atong conscience. Dili nato mamanipulate mga kaigsunan. Imposible gayud kaayo nga atong subhan ang atong konsensya. Gumikan kay independent kini nga saksi. Dili kini nato malimbungan mga kaigsunan. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 4 verse 2, pinaagi sa pagkadili sincero sa mga bakakon kang kinsang mga konsensya nasunog na. So importante gayud kayo mga kaigsunan nga atong paminawon ang atong konsensya. Gumikan kay ang atong konsensya independent gikan kanato. Ang atong konsensya muhata gayud sa iyang opinion, mubungat gayud sa iyang evaluation sa tanan natong gibuhat. Mao nga dili gayud kita mubuhat or musulti o bisan unsa nga kontra sa atong konsensya. Gumikan kay ang posisyon sa konsensya independent kini, gibutang kini sa Ginoo sa atong kinasuluran aron muhukom kanato mga kaigsunan. Mao nga kung tulisukon ikaw sa imong konsensya, lisod gayud kaayo, bugat kaayo kana mga kaigsunan. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Acts chapter 23 verse 1. Nga naningkamot gayud siya nga magkinabuhi siya sumala sa limpyo nga konsensya. Apan mga kaigsuunan, kinahanglan usab nato nga masabtan nga bisan og ang konsensya independent gikan kanato ug musulti gayud kini sa iyang honest nga evaluation mahitungod sa atong gipangbuhat, kinahanglan usab nato nga masabtan nga ang konsensya dili perfect. Mao nga kinahanglan nga malamdagan ang konsensya sa kamatuoran. Kay kung kulang pod ang information nga nadawat sa konsensya, well, limitado usab ang evaluation sa konsensya sa tanan natong gipangbuhat. Mao nga gihisgutan ni Pablo ang balaang espiritu. Gumikan kay nasayod siya nga ang balaang espiritu mao ang naghatag og kalamdag sa iyang konsensya. Ug kung unsa ang gidikta sa iyang konsensya, maampingon gayud kayo si Apostle Paul nga iya kining gisunod. Ug ang atong konsensya malamdagan lamang pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang balaang espiritu magpanglihok sa atong konsensya pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang aktual nga pagkumpisal ni Apostle Paul. Verse 2, ang gingon dinhi, nga aduna ako'y hilabihang kaguol ug walay hunong nga kabugaton sa akong kasing-kasing. Naguol kayo si Apostle Paul. Alang kang kinsa, naguol siya alang sa iyang mga kaliwat nga mga Hudiyo. Bugat kaayo ang iyang gibati. Nagmasubanon gayud kaayo siya sa ngatanan mga kaigsunan. Gani sa iyang kahangawa alang sa mga Hudiyo ang iyang giingon sa verse 3. Kay kung mahimo palang unta nga ako mismo ang mahimong tinunglo ug mabulag gikan kang Kristo. Kung mahimo palang unta kay dili man. Gisugdan na unta ni Apostle Paul nga unsa kano kung ako na lang ang mabulag, pero imposible man gyud kaayo nga mabulag siya. Kay ang tinuod nga magtutuo dili man gyud mahimulag gikan kang Kristo. Ang gugma sa Ginoo mo'y nagkaput kaayo kanato. Pero gumikan sa kahangawa ni Apostle Paul alang sa mga Hudiyo, nahunahunaan na lang unta niya nga maayo pa lang nga siya na lang ang mabulag gikan kang Kristo kaysa ang mga Hudiyo maalaot, pero iya kining gisugdan sa iyang paghunahuna, pero wala siya kapadayon mga kaigsunan kay imposible man gayud kaayo. Wala may makapahimulag kanato gikan sa gugma sa atong Ginoong Dios. Mao ni ang insakto nga interpretation niini nga passage mga kaigsunan. Wala gitunglo ni Pablo ang iyang kaugalingon. That would be against the teachings of the scripture. Mura ra ba kini og language niya sa Philemon chapter 1 verse 13. Ang giingon din hiyo, kung mahimo palang unta, malipayon ko nga ikauban nako siya aron makaserbisyo siya kanako alang kanimo sa panahon sa akong pagkabilanggo alang sa ebanghelyo. Ang buti pasabot, nahunahunaan unta ni Pablo nga iya na lang ikauban si Onesimus, pero miundang siya sa paghunahuna. Wa niya gipadayon, gumikan kay si Onesimus, sulugoon man ni Philemon. Kinahanglan gyud nga iyang iuli si Onesimus ngadto kang Philemon mga kaigsunan. So unta kay dili man.
Nahuna-hunaan unta ni Apostol Paul nga siya na lang ang mahimong tinunglo aron maluwas ang mga Hudiyo pero dili gayud kini mahitabo. Wala niya padayuna ang iyang nahuna-hunaan mga kaigsunan. Paralel usab kini sa nahitabo kang Moses. Ang giingon sa Exodus chapter 32 verse 30 hangtod sa 32. Ang giingon dinhi sa pagkasunod adlaw miingon si Moses ngadto sa mga katawhan, nakasala kamo og dako kaayong sala. Ug karon mutungas ako ngadto sa Ginoo basin ug makahimo ako og halad alang sa inyong sala. Busa mibalik si Moses ngadto sa Ginoo ug miingon, tanawa kining maong katawhan nakasala og dako kaayong sala. Mibuhat sila alang sa ilang kaugalingon ug mga bulawan nga mga Dios-Dios. Apan karon kung imong pasayloon ang ilang sala, apan kung dili papasa na lang ako gikan sa imong libro nga imong gisulat. So aduna gayoy kahangawa si Moses alang sa mga Israelites nga nakahuna-huna na lang siya nga siya na lang ang papason sa libro sa kinabuhi, pero dili gayud kini mahitabo mga kaigsunan. Walay makapapas sa mga katawhan sa Ginoo gikan sa libro sa kinabuhi. Walay makailog kanato gikan sa kamot sa Ginoo. Mao na kini ang gipasabot sa atong pagpamalandong niadtong miaging semana. Nganong nakalitok si Pablo ug si Moses niini nga mga extreme nga mga butang gumikan sa ilang kahangawa alang sa ilang mga kababayan, alang sa ilang isig ka Hudiyo. Dili nato masabtan kini kay dili man kita Hudiyo. Ikatulo nga punto, unsa man ang rason nganong mikumpisal man si Pablo sa iyang tinuod nga gibati. Well, ang tumong ug katuyuan ni Pablo sa iyang pagkumpisal mao nga iyang ipasabot sa iyang mga readers nga dili siya traidor sa mga Hudiyo. Kay giakusahan man gud si Pablo nga siya kuno traidor, gabudhi sa mga Hudiyo. Dili na kuno siya Hudiyo, gitalikdan na kuno niya ang mga Hudiyo. Nahimo na kuno siyang loyal sa mga hintil. Gani hangtod karon mga kaigsunan, common kini nga panghuna-huna sa mga Hudiyo nga si Pablo kuno traidor sa mga Hudiyo hangtod karon 2026. Unsaon na lang gayod kung wala mahasulat sa Romans chapter 9 verse 1 hangtod sa verse 3 ang pagkumpisal ni Apostle Paul. Murag makaingon ta nga tinuod nga nagtraidor siya sa iyang mga katawhan nga mga Hudiyo. Pero tataw kaayo sa nga tanan mga kaigsunan nga wala gyud gabudhi si Apostle Paul. Gani aduna gayud siya'y kahangawa alang sa iyang mga kababayan nga Hudiyo, gumikan kay nasabtan niya nga ang bugtong pamaagi nga sila maluwas gikan sa walay katapusang kalaglagan, mao lamang ang paghinulsol sa ilang mga sala ug pagtuo kang Hesukristo ingon nga ilang bugtong nga manluluwas. Naguol si Pablo kay hangtod karon ang mga Hudiyo misalikway gihapon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga iyang gikumpisal dinhi sa atong teksto ang iyang kahangawa alang sa mga Hudiyo. Paminaw nato pag-usab. Ang giingon dinhi nagsulti ako sa kamatuoran diha kang Kristo. Wala ako namakak, ang akong konsensya mao ang nagsaksi alang kanako diha sa balaang espiritu nga aduna ako'y hilabihang kaguol ug walay hunong nga kabugaton sa akong kasing-kasing, kay kung mahimo palang unta nga ako mismo ang mahimong tinunglo ug mabulag gikan kang Kristo tungod og alang sa akong mga igsuon, ang akong mga kaliwat diha sa unod. Subuot ni Pablo nga masayran sa mga taga-Roma nga dili siya anti-Jew or batok sa mga Hudiyo. Dili ka na tinuod, bakak ka na nga gipakuyanap sa mga misupak kang Apostle Paul. Ug labaw pa sa tanan mga kaigsunan, buot niya nga masabtan sa iyang mga readers ang posisyon sa mga Hudiyo. Unsa man gayud ang plano sa Dios alang sa mga Hudiyo. Mao kini ang ipasabot nato sa Romans chapter 9, chapter 10 ug chapter 11. Taas-taas gayud kini nga pagtuon nato dinhi sa kahanginan mga kaigsunan. Atong ipasabot kung unsa gayud ang plano sa Ginoo sa nasod sa Israel. Busa hinaot nga atong sundan kini nga pagtuon dinhi sa kahanginan. Karon ang pangutana mga kaigsunan, kinsa kining mga katawhan nga aduna gayoy kahangawa si Apostle Paul? Sa tinuod lang mga kaaway kini ni Pablo. Buot nila gani nga patyon si Pablo. Pero si Pablo sa iyang kasing-kasing wala gayud siya pagdumot.
Nasayod siya nga mga Hudiyo mikontra kaniya, gustong mupatay kaniya, pero ang kasing-kasing ni Pablo nahangawa gihapon alang kanila. Walay pagdumot ang kasing-kasing ni Apostle Paul. Nagpamatuod lamang kana mga kaigsuunan nga gibag-o na gayud siya sa Dios. Gibag-o na ang iyang kasing-kasing gikan sa pagkamadinumtanon nga kasing-kasing ngadto sa usa ka kasing-kasing nga nahigugma og nahangawa alang sa iyang isig katawo ug alang sa iyang isig kahudiyo. Questionably gayud kayo ang usa ka tawo nga nag-angkon nga Kristohanon pero wala siya pakabana sa kalag sa iyang mga anak, sa iyang asawa or sa iyang bana. Ang tinuod nga Kristohanon magtinguha gayod nga ang mga miyembro sa iyang panimalay nga dili pa magtotoo mahimong magtotoo. Busa iya kining giampo kanunay, ginayangungo kanunay sa Ginoo. Dili gayud siya mahiluna hangtod nga ang iyang bana, ang iyang asawa o iyang mga anak tinuod gayud nga makaila sa atong Ginoong Hesukristo ug mo dawat kaniya ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Karon mobalik kita sa kamatuoran mga kaigsuunan nga nahangawa gayud si Pablo alang sa mga katawhan nga nagdumot kaniya. Aduna bay mga tawo nga nagdumot kanimo igsuon to the point nga bugat kaayo ang imong kasing-kasing alang kanila, ga-struggle ikaw? Well, sugdi ka na sa pag-ampo alang kanila. Iampo ang mga nagdumot kanimo. Ayaw silag tungluha. Ayaw pang hinaot nga dunay daotang mahitabo kanila, itugyan sila sa Ginoo. Iampo sila nga makabaton sila og tinuod nga paghinulsol sa ilang sala. Iampo nga mahimo silang tinuod nga magtotoo. Iampo higala nga ang Dios mao ang mukabot kanila. Nabuhat nila ang dili maayong butang bato kanimo. Posible nga aktibo silang nagalutos kanimo unsa may atong malauman sa mga wala makaila sa atong buhi nga Dios. Kung gidumtan sa mga tawo ang atong Ginoong Hesukristo, samot na usab kita gumikan kay walay ulipon nga mulabaw pa kaysa iyang amo. Apan higala kung usa ka sa aktibo nga nagalutos sa mga katawhan sa Ginoo, posible nga mubahak-hak ka og katawa karon. Posible nga nahimuot ka sa imong gibuhat karon. Apan ang Dios wala matulog higala. Ang Dios nagsaad siya sa iyang pulong nga siya ang manimalos alang sa iyang mga katawhan. Dili pildido ang atong buhi nga Dios. Mao nga dili gayud ikaw makaikyas gikan sa paghukom sa Ginoo. Pero aduna pay paglaom higala. Ang bugtong pamaagi nga malikayan nimo ang paghukom sa Ginoo mao kini nga ikaw magpaubos sa imong kaugalingon at ubangan sa Dios. Nga imong angkunon nga ikaw makasasala. Nga imong angkunon nga ang imong kasing-kasing bugat kaayo batok sa Dios ug batok sa iyang mga katawhan. Nga imong angkunon nga ang imong kasing-kasing wala gayoy paghigugma kaniya. Nga imong angkunon nga ikaw makasasala na higugma ikaw sa sala apan karon imong nakita nga namiligro ang imong kalag. Kung nabugatan ikaw niini nga kamatuoran higala, grasya ka na sa Ginoo. Grasya ka na sa Ginoo kung nasakitan ikaw sa pagtulisok sa imong konsensya kanimo ug kung nasakitan ikaw gumikan kay gipakita sa pulong sa Ginoo kanimo ang tinuod nimong kahimtang grasya ka na higala. Gihatagan ikaw og tsansa sa Ginoo nga maghinulsol sa imong sala, makig-uli kaniya. Busa buhata kini karon dayon higala. Dangop kang Kristo, tawag kaniya. Siya lamang ang bugtong Dios ug manluluwas bisag unsa pa kadako sa imong sala, bisag unsa pa kabugat sa imong sala, bisag unsa pa kaitom sa imong sala. Mahimo kining papution sa Ginoo. Gumikan kay walay sala nga dili niya mapasaylo kung ikaw magpaubos, maghinulsol ug mutuo lamang nga ang dugo ni Kristo ang iyang kamatayon ug ang iyang pagkamatarong igo na nga itabon sa imong sala gamhanan si Kristo. Kung imong ibutang ang imong pagtuo kang Kristo lamang, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayud ikaw. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen.
have thought that long ago, so very far away, a little child would be born and in a manger laid? And who would have thought this little child was born the King of Kings, the son of just a carpenter, but for whom the angels sing? And who would have thought that as he grew and with other children played, this child with whom they laughed and sang would die for them someday? And who would have thought this little child could make the blind man see, feed the hungry, make rich the poor, and set the sinner free? And who would have thought this little child was who the prophet said would take away the sins of man and rise up from the dead? Oh, I believe, and I will always sing, this little child is the King. Oh, I believe, and I will always sing, this little child, he is the King of Kings. Many years have come and gone, yet this world remains the same. Empires have been built and fallen, only time has made a change. Nation against nation, brother against brother, men so filled with hatred, killing one another. And over half the world is starving, while our banner of decency is torn. Debating over disarmament, killing children before they're born. And fools who march to win the right to justify their sin. Oh, every nation that has fallen from within. Yet in the midst of this darkness, there is a hope, a light that burns. This little child, the King of Kings, someday will return. Oh, I believe, and I will always sing, this little child is the King. Oh, I believe, and I will always sing, this little child, he is the King of Kings. And who would have thought this little child is who the prophet said will return to judge this world, the living and the dead? Oh, can't you see that long ago, so very far away, this little child, our only hope, was born
Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.